lang ko diri sa iyang pultahan binagano siya sulod. Oh my goodness. What a wonderful toy. Oh, ginawa bro. Ma'am, bro, nag-enjoy magkadiraan na, ma'am. Pakusgan ko. Halungi ang trabaho. Bangod kay hindi tanan. May May trabaho. trabaho. Yan. Oo, Papa J. Boy Nonoy. Matuod na. Pero paano na lang? Kung ang trabaho mo, rason na hindi ka na magkatulog pag-abot sa kagabihon, mapadayon ka pa ba? O susuko na? Susuko pero hindi. Sosoko. Galibogin ang ulo ko, Papa J. Boy Nonoy. Itago na lang ko ninyo sa pangalan nga Sebio. Grabe pa rin pangalan naman naman ni Mataas. Guwapo kay name. The name you can trust. Sebio, Papa J. Boy Nonoy, sa ka-delivery rider. Shout out ko sa akong mga kagrupong delivery rider. Nga nagpahulay-hulay, Papa J. Boy Nonoy, dira sa may Talisay. May talisay diri, Brad. Damo man may mga talisay diri. Wala sa sarisa? Talisay na nakamatang diri, Brad. Hindi kaya ng mga talisay nga area man, ha? Kasi iba na nga talisay niyo, ha? Galibog lang ginang ulo ko, Papa J. Boy Nonoy, kung mapadayan pa ba kuha ning akong obra. Amo mo ni mga natabo, Papa J. Boy Nonoy, para inyong mga maintindihan. Amo ni mga natabo, oh. Amo ni. Ay, Brad, kamusta naman ka niya, Brad? Okay na binada ni mo niya, Brad. Grabe, kini kayo marag medyo damo-damo, kini mong na-deliver ng adlaw, Brad. Amo gani, Brad. Pero si brother Noy, Timmy, kapila mo na ni gabalik, Brad ba? Ay, pang ano na ni, Brad, pang unom na ni. Ati, grabe, Brad. Tiba-tiba ka na, Brad. Alas 11 pala ni. Ama siguro ni, Brad, basta swertihon na, Brad. Pero kamuda, Brad, damo-damo naman mo din na, Brad. Ay, mayari man, Brad, pero kinahanglan na mo ng rest, eh. Grabe. Kinahanglan ba tagpahuay, eh. May mga rest pag ang balaan nila. Magkaabot na kami sa muning ang kantidad nga, abi maubra pa kami. Di pahuway, eh. Ana man na, Brad, ana man na. May buwas pa. Beauty rest birada pa. Sanay ka di ay. Ay, maya na, Brad, kaya nag-beauty rest mo. Si Poldo, kay kalmado na kayo. No? Nami, bro, kumusta yung mga customer, Brad? Okay ra? Ay, sa customer ko ya, Brad. Pero ka okay, Brad? Pero ka tibay, Brad? Lagi, Brad. Ako lagi, Brad. Ako'y customer ka ng bagong ligo, Brad. Ay, Jesus. Grabe ito kayo, Brad. Hindi na basta-basta lagi, Brad. Ako, Brad. Kagina, Brad. Bago matuligo. Oo, kaso lula gali. Alamay ka, Brad. Pero ginswerte ko, Brad. Kaya nagatag sa sang tip. Grabe, no? Oo. Ano na, halungan kaya ito ng mga customer na to, Brad. Siyempre. Halungan kaya ng customer na to. Siyempre sila gatag sa pangabuyan sa aton mo. Tama ka na, Brad. Muna sa ko, Brad, kay may deliver pa ko. May nag-message siya diri, Brad. Ako na bahala sa inyo niya, Brad. Sa chat niya. Hey, Brad, tumaulan man pa waya na. Hindi ako na bahala, Kasi Brad. ulanan ka na. Ulan pa na, Brad. Basta serbisyo ganina. Wala yung problema na. Ay, sige, Brad. Ako pa. Sige, Brad. Ayaw mo dira, Brad. Fights. Iba ng mga birada ninyo diha, Brad. Ayaw gini nyo. Ay, manligaw, ti. Ay, kita sa puno, kakaoy naman eh. Tama. Ay, sige, Brad. Ayaw na, Brad, ha? Ay, kumpiyansa na, Brad. Kaya damar ba kayo subong mga kuha, Brad. Dakop. Tama. Di rin naman siguro. Ilang taon lang akong cellphone, be. Tama lagi. Amo na lagi ni. Ayo! Delivery, ma'am! Hey!
Ma'am, ayong aga, ma'am. Ano nga plastada nga kagina pa ako nagahulat? Ma'am, pasensya, ma'am, kay... kuha magon mi, ma'am, by black magon mi, ma'am. By black. Katong nag-deliver sa akon di, on time man nga, ikaw ya, pero may kayalit. Ma'am, di mo kahilit, ma'am. Ako naman, 2 minutes naman. Dala na din, kagina ko pa na ginahulat, gamiton ko gani na, gamiton ko. Ma'am, ari, ma'am, palihog lang ko, ma'am. Ma'am, pwede post lang kang kadali, ma'am, Ay, kay picturean. Abrihan ko ya, anay. Ma'am, hindi ano yung abri, ma'am, kay picturean kailangan na mo mag-documentation, ma'am, gano'n ni To, ma'am. hindi mo kuya pagtudloan to. Obraha lang ang trabaho mo. Kaya ako niya, customer. Customer is always right. Di ba? Kung kagisa pa to, Picturean ta ka, ma'am. kung hindi tungod sa amo niya to, way ka mo yung siyang trabaho. Abrihan ko, ha? Ma'am, Kagkunin din niya mo, balik ko niya sa inyo. Kung ano man matatabo niya, pwede ta kayo reklamo yan sa grabe, opisina. ma'am, wala pa kayo mo na ano nang arada, ma'am. Ay, picturean ko, anay. Delivery raman mi, ma'am. Delivery raman, ma'am. Delivery. Hindi man kami ang Dapat kabalo ka. Dapat kabalo gidya ka mo kung ano ang ginadeliver. Di Diba? Pero, ma'am, gisuko naman mi. Ma'am, kabalo ka sa mga mag-deliver naman mi. Adi, buksan ko. Oh. Adi na. Ay, salamat kaya mo na nang Hindi man amo niya kulay nga gina-order ko. O tanawa bala, oh? Wala naging mi sina ma'am kay... Ay to. Ikaw man nagpili Sige, ma'am. bailuhan mo niya to. Ma'am, wala gid ko kabalos kay kung bailuhan ko na, ma'am. Dapat open na, ma'am. Ibalik ko niya, Ibalik ko. Hindi Ma'am, ako yung magbayad. Hindi magbalik ka na, Hindi ako magbayad. Ma'am, Hindi ako magbayad. kailangan mo na bayaran, ma'am. Ay, hindi na yan pwede. Ma'am, gisugo naman mi ana, ma'am. Sugo, hindi Ma'am, grabe po ka, ma'am. Ma'am, pagdili na Dapat ka mo nga rider, Kamu kabalo kung ano gina-order sa inyong kuwan. Pero ma'am, ikaw man ang nagpili na sa online, ma'am. Ang online seller lang imong... Online seller? Sukton sila. Hindi ako, ma'am, kaya nag-deliver naman ko, ma'am. Hindi na ko pagjaminga to. Una pa ko sa aboy-aboy sa iyo mo. Hindi ko yung magbayad Ma'am, sila. bayari lang yan na, ma'am, Biggie. Kita mo. Kaltas na sa mga, Kaya ma'am. nga pala, kita mo gin-order ko. White, hatag nyo yung sakon, puti. Pag ano nyo nga. Ano galing na imong gi-order, ma'am, Bi? Binili yung ko, Bi. White ni nga akon. Oh, ano galing na imong gi-order, Bi? Di nga din nakabutang puti. Dapat ibutang nyo na di. White, gid. Ma'am, pangunsa na, ma'am, nga medyo... Di battery nito. Do, may garangan lagi na. Ay, kagapon ko pa ni ginahulat. Amo nito, hindi ko yung magbayad. Ma'am, bayarin lang Hindi ko. ko yung Ma'am, magbayad. kailangan na mo na anuhan, ma'am. Ate kon sa imo, be. Order ka, butang ka tito, color white. Tapos pag-abot sa imo, color puti. Puti. Ma'am, pero ma'am, wala na may labot sila. Ay, Ma'am, hindi ko magbayad. Nagatod man lang kami sila, Hindi ma'am. ko yung magbayad, sine. Ma'am, kailangan mo na Hindi bayaran, ko yung ma'am. magbayad. Ay, ma'am, ipauli na lang natin. Ate bala ka, ay papulis na ka kung sigihon mo. Ma'am. Tugay ata ha, ako pa skamonyo. Una pa ko sa aboy-aboy to. Ma'am, Bahala ka muna. ma'am, wala may ganun. Ay. Ma'am, kailangan niyo, iuli na lang nato na, ma'am. Be, dali lang. Kung lamang ko, tistingan ko kung nagagana agad man eh. Ma'am, isulod mo. Ibalik ko ha. Ma'am, isulod. Dali lang. Ma'am, balihog ko, ma'am. Nadula sa kadali. Pamatian ko diri sa iyang pultahan, binagano siya sulod. Oh my goodness. What a wonderful toy. Ano yung ginawa, bro? Ma'am, murag nag-enjoy magkadiraan na, ma'am. Pakusgan ko. Ma'am, bayaran na lang na, ma'am. Nag-enjoy man ka, ma'am. Grabe nga dyasan niya, basta number 12. Ma'am, bayaran na lang na, ma'am. Murag nag-enjoy ka man, ma'am. Ma'am, Baka nami eh. ma'am. Di battery. Pagkatapos ko sinigamit kaya ibalik ko sa iya. Ko pa doyon nyo. Oh, di ba nag-enjoy ka, ma'am? Sa bagay to, Ma'am, okay. ano naman ang itsura sila? Okay man ang performance to, pero Bayaran na lang. hindi ko yung ma'am. conforme to. Ma'am, na ano naman ang Hindi itsura? ko yung conforme. Ano lang itsura? Ari na, ibalik ko ni. Ma'am, ano ni ma'am? Hindi ko Ma'am, medyo ano lagi Hindi ko na ni. Ma'am, kalahin. Ma'am, bayaran na lang ni ma'am. Ireklamo ko ikaw to. Bayaran.
Nonoy. Ano naman yung saktong imuhong ko siniman? Apila na ni ka beses nga mo lang yapon na natabo.